Maayong adlaw sa tanan nga mga kasumbanan. Niining higayon na naanapod tay na browse nga pamahayag. Kalabot ni ining adlawng igpapahulay. Matod pa sa maong pamahayag, ang adlaw ipapahulay mao na daw ang adlawng Domingo kay nabanhaw si Kristo. Ang adlaw ipapahulay nga Domingo para daw na sa mga Kristiyanos, dili na para sa mga Hudiyo. Ay nagbantay adlawng igpapahulay nga Sabado, mga Hudiyo. Ang nagbantay adlaw ipapahulay nga Domingo, mga Kristiyanos. Okay, ato paminawon ang maong pamahayag aron maklaro nato kung giunsa niya pagsulti. Kining atong na browse si Brother Abner man ang account ani. Wala muhaom sa Biblia ang pamahayag kalabot sa adlaw ipapahulay. So, atong paminawon mga kasumbanan ang iyahang pamahayag kalabot niini. On the first day of the week, the Sabbath. First day of the week is Sunday, Matthew 28 verse 1. Nya, klaro kayo na ang adlawng Domingo mao ang adlawng ipapahulay sa natong mga Kristiyanos, dili Sabado. Katong Sabado sa mga Hudiyo man to. O katong Sabado gipahunong nato Oseas 2:11. Wala tay mabasa diya sa Bagong Testamento na human na banhaw atong Ginoo ang mga apostoles ni pahulay sa adlawng Sabado. Ang ilang gipapahulay adlawng Domingo. Kung mauna ang diya sa Buhat 20 versikulo 7, nagtipik-tipik silang tinapay sa unang adlaw sa semana. Mao ka ng adlawng Domingo. Mao nang kaning Biblia mabasa ni nato sa usa ni ka Protestante, Clear Word Bible ang title ani. Litra por litra gyud na mabasa on the first day of the week, the Sabbath. Sa to pa ang Sabbath or adlaw papahulay Domingo gyud sa mga Kristiyanos, dili Sabado. Ang Sabado sa mga Hudiyo to. Nya naay mga reliyon na nakisakay sa nasulat sa Biblia na reliyon na nabiyaan sa panahon na Sabado sa sila sundog-sundog sa dili kay Domingo man ang Kristiyanos man ta, di man ta mga Hudiyo. Ang tudlo sa Ginoo atong ipatuman pari litra por litra gyud yo. Usa ni ka Protestante na Biblia, ang title ni Clear Word Bible, litra por litra gyud mabasa ang adlaw unang adlaw sa semana na maong Domingo, maong adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. Okay, nadungog nato no ang iyahang pamahayag, no. Ang dunay tulo ka punto dinhi nga iyahang gi pasabot minahal nga makasumbanan. Unang punto nini nga ang adlawng igpapahulay nga Sabado giilisa na og Domingo. Sa Matthew 28 versikulo 1. Ikaduhang punto ini, ang adlaw ipapahulay gitapos na, gipahunong na sa Oseas 2:11. Ang ikatulo nga punto mga kasumbanan nga ang adlawng ipapahulay nga Sabado para sa mga Hudiyo, ang adlawng igpapahulay nga Domingo para sa mga Kristiyano. Mora nang tulo ka punto jud iyahang gihisgutan dinhi. Ato kana minahal nga makaigsunan nga tagsa-tagsahon ang iyahang mga punto. Tanaw nato og ni haumba sa balaan nga kasulatan ang iyang mga pamahayag. Ato daw siyang paminawon og balik mga kasumbanan. On the first day of the week, the Sabbath. First day of the week is Sunday, Matthew 28 verse 1. Nya, klaro kayo na ang adlawng Domingo mao ang adlaw ipapahulay sa natong mga Kristiyanos. Klaro daw kaayo nga ang adlaw ipapahulay Domingo alang sa atong mga Kristiyanos. Mo nang unang punto din ha. Mga kasumbanan, iyahang gigamit ang Mateo 28 versikulo 1. Atong basahon kung nihaom ba ang iyang pamahayag nga Domingo ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. Okay, basahon na to. Mateo 28 versikulo 1. Siya man gyud ang naghatag ini nga bersikulo. Karon sa tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag sa nahaunang nga adlaw sa semana, tapos sa adlaw ipapahulay. Dayon unsay sunod? Nagbanag-banag ang nahaunang adlaw sa semana. Okay.
Mao ni ang pagkabanhaw ni Jesus Christ. Naunang adlaw si mana ug matod pa ni Brother Abner, Domingo ni, in which tinuod Domingo si Jesus Christ nabanhaw. Pangutana, unsang adlaw ang gisundan sa adlawng Domingo? Kay natapos naman ang adlawng igpapahulay. Di ba? Adlawng Sabado. Balik-baliko nato og basa ang Mateo 28 bersikulo 1 nga iyahang gigamit nga mao na daw nagdeklara nga ang adlawng Domingo mao na ang adlawng igpapahulay sa mga Kristiyano. Mga kasumbanan, bisan pagbalik-baliko nato og basa ang maong bersikulo, wa gyud naghisgot nga ang adlawng Domingo nahimo ng adlawng igpapahulay sa mga Kristiyano. Kinsa rin naghisgot? Si Brother Abner lang. Wa muhaom sa Biblia ang iyang pamahayag nga ang Domingo nahimong adlawng igpapahulay sa mga Kristiyano. Di ba? Atong ipadayon. Sabado. Katong Sabado sa mga Hudiyo man to. O katong Sabado gipahunong nato Oseas 2:11. Oh, ang Sabado daw gipahunong na sa Oseas 2:11. Atong sundon basahon nato ng Oseas 2:11. 11 giingon sa Oseas 2:11. Niya man atong basahon ni mga kasumbanan. Og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga pista. Unsa day unang pahunungon? Ang kalipay. Wa na din ni sila kalipay ron. Sunod nga pahunungon ang mga pista. Wala na ba sila nagfista karon? Sunod pahunungon ang iyang mga bag-ong bulan. Wa na siya mga bag-ong bulan ron. O ang iyang mga adlawng igpapahulay. O pahunungon pod ang adlaw igpapahulay. O ang iyang tanan nga mga maligdong nga pagkatigom. Unsay gipahunong sa Oseas 2:11? Dili kay adlawng igpapahulay lang. Pila ka buok ang gipahunong dinhi? 1, 2, ang kalipay gipahunong, ang mga pista gipahunong, ang mga bag-ong bulan gipahunong, adlaw ipapahulay gipahunong, ug ang iyang maligdong pagkatigom gipahunong. Pangutana, nihunong ba sila sa ilang kalipay karon? Si Brother Abner. Ikaduha, nga pangutana, ang mga pista ila ba gipahunong? Kay mo man gibasihan nila nga gipahunong ang adlaw ipapahulay. Unya sunod ang adlaw ipapahulay. Nihunong sila kay mao man iyang gigamit nga pamahayag. Nihunong sila. Og ang iyang tanan nga mga maligdong nga pagkatigom. Unsa man ang maligdong nga pagkatigom? Ano bang magtigom-tigom ka nga maayo nga pagkatigom? Gipahunong dinhi sa Oseas 2:11. Gigamit ni Brother Abner kining maong mga bersikulo, mga kasumbanan. Unya ang adlaw ipapahulay ra maoy iyahang giinitan nga gipahunong. Hinumdumi dunay 5 nga gipahunong dinhi. Kalipay, pista, bag-ong bulan, igpapahulay ug maligdong nga pagkatigom. 5. Pero usaray ilang gituman. Ang adlaw igpapahulay ra. Tanawa ra ninyo gyud sa niya na pagsabot. Balik-balik kag basa na naman na sa screen ang teksto, minahal nga mga kasumbanan. 5 ang gipahunong diha sa Oseas 2:11. Karon iyaha kining gisumpay sa Mateo 28 bersikulo 1 nga sa iyahang dili pod mao nga pagsabot nga gideklara na daw nga ang adlawng Domingo mao nay adlaw papulay bisag wala giingon sa Biblia, siya ray nagbuot-buot iyang gisumpayan sa Oseas 2:8. Asa man day una? Pagdeklara sa Ginoo, aya manggubot ipasabot kana bang gilipat-lipat ra taniya, labi na gyud og di gyud ta magbasa og Biblia mga kasumbanan. Iharatang gilipat kay iyang buti pasabot sa Mateo 28 bersikulo 1 gideklara sa Ginoo nga ang adlawng Domingo mao nay adlaw ipapahulay. Kay gipahunong na ang adlaw ipapahulay sa Oseas 2:11. Sa ato pa, una nabanhaw si Jesus Christ ay pagipahunong ang adlaw ipapahulay. Tan-awa ra giunsa paglipat kita. Nganong ingon ana
ang iyang explanation aron lang nga mura pod og tinuod ang iyang giingon. Pero ang tinuod di ay ang Usias 2:11 unang gisulat sa wala pa si Kristo matawo. Mga kasumbanan, ang Usias daang tugon, ang Mateo bag-ong tugon. Oh, gipahulong na ang adlay papahulay sa daang tugon unya karon gideklara unta dayon nga ang Domingo ato pagpahulong. Unsa may adlay papahulay nila to? Hangtod si Kristo na tao. Oh, di ba? Oh, nganong wa man gideklara dayon adtong pagpahunong. Moingon ni gid pahunongon ko ang iyong adlaw ipapahulay. Oh, adi la sa nato apilon tong pista. Bisag naa dinhi ang pista. Naa dinhi ang kuan, wa man na sila mohunong ana lang pista. Oh, ang adlaw ipapahulay ra magiginitan, wa man na mohunong sila sa ilang maligdong nga pagkatigom. Oh. Oh, tugutan na to. Nga mao na gipahunong jud. Nan karon unsa mga adlaw gi puli adto? Hangtod na tao si Kristo. Oh, di ba? Kadugay pang panahon si Kristo na tao sa pagpahunong sa Ginoo sa adlaw papahulay sa Usias 2:11. Mga kasumbanan, ato ning i-explain og tarong kining Usias 2:11 sa sunod nato nga segment. Kay motaas og maayo. Ang ako lang nganong gisunod nako ni kay ako lang yung gibasihan ang giingon ni Brother Abner nga kining ni ang Usias 2:11 mo hinungdan kay gihunong yang gikunik sa Mateo 28:1. Layo ra gyud kaayo in taon ang pagka-saysay minahal nga mga kasumbanan. So atong padayonon og paminaw si Brother Abner unsay iyang giingon minahal nga mga kasumbanan. Wala tay mabasa diya sa Bagong Testamento na human na banaw atong Ginoo ang mga apostoles ni pahulay sa adlaw Sabado. Unsa daw? Wala daw mabasa sa New Testament, Bagong Testamento nga ang mga apostoles ni pahulay adlaw Sabado human si Kristo na banhaw. Sige, atong pamatud-an kung wala bay mabasa. Wala man po siya pagpamatuod ana. Kay niingon naman siyang way mabasa. O niingon naman siya daan nga way mabasa. Sultihan ko kamo minahal nga kasumbanan. Dili si Brother Abner akong sultihan. Kay dili gid siya mutuo. Ang akong sultihan kadtong tinud-anay nga nagtuon sa balaang kasulatan. Sultihan ko kamo mga kasumbanan. Kay ang atong sumbanan ang Biblia lang man. Human si Kristo na banhaw. Pipila ka mga tuig, dugay-dugay pang mga katuigan na converter si Apostol Pablo. Si Pablo apostolis. Pero unsay giingon niya, wala daw apostolis nga nagbantay adlawng igpapahulay. Ato ra gong basahon paminaw usab ang iyang giingon. Wala tay mabasa diya sa Bagong Testamento na human na banaw atong Ginoo ang mga apostoles ni pahulay sa adlaw Sabado. Oh, klaro kay no. Sige. O wala atong human si Kristo na banhaw ha? O human si Kristo na banhaw mo na imong giingon. Pagka-converter ni Pablo, si Pablo baya dili apostolis ni Kristo samtang buhi pas Kristo. Nahimo siyang apostolis human si Kristo namatay, human si Kristo na banhaw, dugay pang mga katuigan. Sa Buhat 13 versikulo 14 atong basahon minahal nga mga kasumbanan. Na dinhi. Buhat 13 versikulo 14. Og sa dahaagi sila sa Perge, nakaabot sila sa Antioquia, sa Pisidia, og mingsulod sila sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og milingkod. Si Pablo ni naabtan sila adlaw igpapahulay. Sabado ni, dili ni Domingo. Sabado ni. Kay wala man gideklara nga Domingo na ang adlaw ipapahulay. Sabado ni ikapitong adlaw ni sa semana. Unya unsay nahitabo? Sa Buhat 13 versikulo 44 kon atong basahon sa Buhat 13 versikulo 44 og sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. Tanawa ra? Sa sunod nga adlaw ipapahulay sa to pa adlaw Sabado. Mingon na po ni sila nga, mabasa ba diha nga adlaw Sabado? Kay adlaw ipapahulay man.
Kay ilahan namang giingon nga giilisa nagdomingo sa ato pa kining adlay papahulay diri Domingo na ni. Oy, kanus aman ang hitabo. Wa gyud deklarasyon nga kining adlay papahulay diri nahimong Domingo. Ang adlay papahulay dinhi perminti gyud ni siya Sabado. Kay wa ban gi-declare nga ang Domingo adlay papahulay kay sara may nag-declare. Ha? Si Brother Abner lang ang nag-declare. Pero sa Biblia, why nag-declare nga ang Domingo maoy adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano? Wala jud in taon minahal nga mga kasumbanan. So unsa may nitabo sa 44 sa buhat 13 og sa sunod nga adlaw nga igpapahulay hapit ang tibuok nga syudad ning dugok sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Tanawa ra. Mao na minahal ng mga kasumbanan, wa gyud mohaom ang explanation, ang pamahayag kalabot sa adlay papahulay ang pamahayag ni Brother Abner. Di ba? So atong pabadayonon ang atong pagpaminaw sa iyang pamahayag. Ang iyang nagpapahulay adlaw Domingo. Umauna ang diya sa buhat 20 versikulo 7, nagtipik-tipik sila tinapay sa unang adlaw sa semana. Umao ka ng adlaw Domingo. Sige daw, ato daw basahon ang Juan 20 versikulo 7, minahal nga mga kasumbanan. Og sa naunang adlaw sa semana, sa nagkatigom kami sa pagtipik-tipik sa tinapay, nagwali kanila si Pablo kay buot siya mulakaw sa adlaw nga mosunod og gitaas ang iyang wali hangtod sa tungang gabi. Adlawng Domingo o gitaas ang iyang wali. Gano man mga kasumbanan nga nahimo man ni siyang nahunang adlaw semana tungod kung imog yung basahon ang Juan 20. Kini kuani siya kanang Sabado sa gabi ini sa ato karon. Mingon po sila. Asa man mabasa nga Sabado sa gabi. Hangtod sa tungang gabi nagtipik-tipik silang tinapay. Wa mag-ingon nga Domingo na ang inyong adlawng igpapahulay. Nganong nagtipik-tipik silang tinapay kay gitaas ni Pablo ang iyang wali sa adlawng Sabado. Hangtod pag sunset ana adlaw na ng Domingo. Kay wa siya muhunong og wali kay ngano mulakaw siya pagkasunod adlaw. Pagka Domingo ana na kanang Domingo nga adlaw na dili na Domingo nga gabi. Okay. Ang gabi man gud sa Domingo mao na siya ang Sabado sa gabi. Sa ato karon, Sabado sa gabi. Ato ning idugag explain kung gusto gyud mo explanation ani. Minahal ng mga kasumbanan. Basta kining Juan 20 versikulo 7, unang-una, nagdeklara ba nga kining adlawng Domingo mao na ni ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano? Wala. Naabay giingon dinhi nga mao na ni puli sa adlaw ipapahulay kay dili ta mga Hudiyo? Wala. Explanation lang na giingon nga di ta Hudiyo. Mo nang Domingo ta. No. Dili na mao minahal ng mga kasumbanan. Atong padayonon sa papaminaw si Brother Abner. Mao nang kaning Biblia mabasa ni nato sa usa ni ka Protestante, Clear Word Bible ang titulan ni. Litra por litra gyud na mabasa on the first day of the week, the Sabbath. Sa to pa ang Sabbath or adlaw papahulay Domingo gyud sa mga Kristiyanos. Dili Sabado. Ang Sabado sa mga Hudiyo to. Domingo gyud. Kay sa mga Hudiyo man daw to. Sa mga Hudiyo man daw to Sabado. Ilag yung giit nga ang Sabado para sa mga Hudiyo. Ilag yung giit nga ang Domingo para sa mga Kristiyanos. Tala pa minawara gud nato. Reliyon na nakisakay sa nasulat sa Biblia na. Reliyon na nabiyaan sa panahon. Kaya Sabado sa sila. Kaya sundog-sundog sa dili kay Domingo man ang Kristiyanos man ta. Di man ta mga Hudiyo. Okay. Kristiyanos man dito mga Hudiyo. Ilahag yung ipamugos. Sige lang, okay lang, wala problema na. Kaya ihapon ng pamahayag. Ang Sabado para gyud sa mga Hudiyo. Brother Abner, sultihan ka. Dili ilalagay. Dili na to si Brother Abner ang sultihan. Di na magina siya muto. Ang katong atong mga kasumbanan. Atong sultihan. Nga ang adlay papahulay gihimo dili para sa Hudiyo. Unsa daw? Gihimo dili para sa Hudiyo. Unsa man? Gihimo para sa tao. Unsa man ay mabasa nato diha. Bagong tugon man gid ni Mga kasumbanan, bagong tugon man gid ni.
Marcos 2 bersikulo 27. Unsay giingon dinhi? Og siya nag-ingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Pero kung si Brother Abner pasultihon, ang adlaw igpapahulay nga Sabado gibuhat alang sa mga Hudiyo. Mo na akong giingon nga wala muhaom sa Biblia ang pamahayag ni Brother Abner Calabot sa adlaw igpapahulay. Oh. Ngano man? Usa paghaob ana nga ang giingon sa Biblia ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao. Wala mag-ingon ang Biblia bagong tugon man gid ni Marcos 2:27. Oh, gihimo alang sa tao, gibuhat alang sa tao. Ang adlaw igpapahulay, dili ang tao para sa adlaw igpapahulay. Karon ilan na pud ning sakyan. Kay nakadungog naman ko ini ang ilang mga rason. O lagi, gibuhat ang adlaw igpapahulay para sa tao. Di na pud sila anang Hudiyo. Moingon na pud sila para sa tao. Kay dili alang sa ang tao dili gibuhat alang sa adlaw igpapahulay, kay ilan na pong ingnon nga kalo. Oh, kay ang kalo gibuhat alang sa tao, dili ang tao gibuhat alang sa kalo. Dili na daw magbuot ang kalo kung dili isulob sa tao. O di ba nalihis na? Nalihis na. Sa dihang niingon sila nga ang adlaw gipapahulay, gibuhat alang sa Hudiyo, dili sa mga Kristiyanos. Sa dihang makita na mapamatud-an sa Biblia nga dili day para sa Hudiyo kundi para day sa tao. Ang Kristiyanos tao. Unya wa po'y deklarasyon nga ang adlaw ipapahulay gibalhin na ngadto sa Domingo. Wala gyud. Walay deklarasyon. Karon kay nabasa naman, muadto na pud sila sa kalo. Sa ato pa dili na daw magbuot ang adlaw ipapahulay kay gibuhat man na para sa tao. Kung ang tao dili man daw gibuhat para sa adlaw ipapahulay, mura daw kalo. Minahal ang makasumbanan, lipat-lipat ang ilang katarungan. Lipat-lipaton ra ka. Ang tinuod ana, wa gid nila masabti ang Biblia. Minahal nga mga kasumbanan. Atong padayonon si Brother Abner sa iyahang pamahayag. Ang tudlo sa Ginoo atong ipatuman. Oh, ingon siya, ang tudlo sa Ginoo ang atong ipatuman. Oh, tama ka. Tama ka, Brother Abner. Ang tudlo sa Ginoo ang atong ipatuman. Kana salot ko nimo ana. Now karon unsa may tudlo sa Ginoo? Nagtudlo ba ang Ginoo nga ang adlaw igpapahulay na himong Domingo? Wala. Nagtudlo ba ang Ginoo nga ang adlaw Sabado para lang sa Hudiyo? Wala. Nagtudlo ba ang Ginoo nga lahi-lahi ang adlaw ipapahulay? Sa Hudiyo Sabado, ang Kristiyano Domingo? Wala magtudlo ang Ginoo. Unsa may tudlo sa Ginoo? Okay. Exodus 20 bersikulo 8. Unsay gitudlo sa Ginoo? Atong basahon mga kasumbanan. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan nini. Di ba? Unay sugo sa Ginoo. Hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan nini. Sa Ezekiel 20 bersikulo 12 atong basahon. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw ipapahulay aron mahimong usa ka timaan sa tiliwala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kanila. Oh. Labot pa usab gihatag ko. Mao nay tama nga tumanon nato ang giingon sa Ginoo, ang ipatuman sa Ginoo. Naapa sa Ezekiel 20 bersikulo 20 mga kasumbanan. Unsay giingon sa Ezekiel 20 bersikulo 20 atong basahon. Og balaana. Oh, sugo na sa Ginoo. Unsay ingon? Og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako o kaniya aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Mao na siya ang balaod sa Ginoo. Mga kasumbanan, di nato ingnon si Brother Abner kay di naman pud gid siya mutuo nato. Okay, naningkamot na mag-iintaw na siya
explain bisag wa mohaom sa Biblia para lang gyud nga tuuhan sila nga ang adlawng Domingo mao na gyud adlawng ipapahulay sa mga Kristiyano. Oh. Walay deklarasyon sa Biblia, minahal nga mga kasumbanan, nga ang adlawng Domingo mao nay adlawng ipapahulay sa mga Kristiyano. Wala. So mga kasumbanan atong paminawon padayon si Brother Abner. Litra gid yo. Usa ni ka protestante na Biblia. Ang title ni Clear Word Bible. Litra por litra gid mabasa. Ang adlaw unang adlaw sa semana na maong Domingo, maong adlaw ipapahulay sa mga Clear Word Bible daw, litra por litra mabasa gyud nga ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano Domingo. Kana sa iyara ng mga baba gikan. Brother Abner, og alang sa mga kasumbanan, tan-awa ra gud ninyo. O gitabunan ang uban nga mga pulong dinha. Iyo siya Clear Word Bible. Gingon diha nga Sunday na ang Sabat. Dili na mao. Basaha ra gud na kanang 1 Korinto man ang makita dire. 1 Korinto 16 bersikulo 2. Basahan ninyo ng 1 Korinto 16 bersikulo 2. Di ba wala mohaom sa Biblia ang pamahayag ni Brother Abner? Basahan gud ninyo na. O gitabunan man na niyang uban din ha kay makita man dili day mao ang ihang gi-explain. Pero kung siya pa-explainon, siya pasultihon, litra por litra mabasa daw sa Biblia. Wa mag siya nagbasa. Igo rin niya gi-explain. Minahal mga kasumbanan, kinahanglan baya gyud ta magmatngon o magtuon pud ta sa balaang kasulatan. Kay tingali kung makapaminaw mo ini nga pamahayag unya way mag-explain ninyo, mura gyud tinuod ang explanation ni Brother Abner. Pero wala mohaom sa Biblia ang iyang explanation. Ingon pa siya litra por litra. Pero basaha kamoy basa daw mga kasumbanan. Naaman na din ha sa iyahang giingon. Wala gyud itaw giingon din ha nga Sabat is Sunday. Sa iyahara ng ganang pamahayag, minahal nga mga kasumbanan. Ato daw paminaw balik ang iyahang giingon. Pati litra por litra gid yo. Usa ni ka protestante na Biblia. Ang title ni Clear Word Bible. Litra por litra gid mabasa. Ang adlaw unang adlaw sa semana na maong Domingo, maong adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Litra por litra. Litra por litra gid daw. Litra por litra. Na mabasa maayo gid no? Mura pong tinuod. Basaha ra gud na ninyo mga kasumbanan. Og nahaba diha nga ang adlawng Domingo adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Unsa naman taon giunsa ka nila na pagsabot na ning kamot lang gid in town sila og explain para lang gyud sundon ang adlawng igpapahulay nga Domingo na daw. Mga kasumbanan, sultihan mo nako. Ang adlawng igpapahulay Sabado jud, ikapitong adlaw sa semana. Nahurot naman natong paminaw ang gi-explicar ni Brother Abner nga nag-ingon siya nga nagpahudi-hudiyo ta. Wala ta nagpahudi-hudiyo. Kay ingon siya ang atong sundon ang pulong sa Ginoo, ang mando sa Ginoo. Mo ba itong isunod? Naabay mando sa Ginoo mga kasumbanan nga Domingo na ang adlaw papahulay? Wala. Kisa rin nagmando, sila-sila ra. Tungod kay nabanhaw si Jesus Christ sa adlaw Domingo. Pero wala na nagpasabot nga nabalhin ang adlawng ipapahulay ngadto sa Domingo. Sumala sa mga bersikulo nga atong gibasa, nagsunod ra pud ta sa mga bersikulo nga gihatag ni Brother Abner. Mao na akong giingon, wala mohaom sa Biblia ang pamahayag ni Brother Abner kalabot sa adlaw igpapahulay. O ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong Sumbanan TV channel sa YouTube, o gaganahan mo ining atong video, i-share ninyo, unya mo follow mo sa atong page aron nga daghan-daghan pod ang makapaminaw sa mga videos nga atong i-upload unya sa pipila ka mga adlaw. Mao lang to, daghang salamat.